Hinaot nga naka-monitor na mo sa atong Sibya karong nga buntaga. Nya kung naka-monitor na mo, palihog, i-like o i-share sa atong ang atong FB page, ang atong YouTube channel mga kasibya. Uy, layo aning unang naka-monitor nato karong buntaga. Tuwa man sa Cabo San Lucas, Mexico. Sa Mexico ang magtiayon nga Sir Ray o si Ma'am Rene di Diyos murag nagpahayahay dis baga na or nagpahayahay dis baga ning atong migo nga si Ray di Diyos o pamilya siguro no. Good morning yo diha sa bang orasa diha si Ray o Ma'am Rene diha sa Cabo San Lucas sa Mexico mga kasibya. No, nagipanghatag na ko nga kuan si Ray ha. Kay legal man din ng kuan diha kanang marijuana na ron diha sa Mexico mga kasibya. Tiya hibaw mo pilay kuan nila. Pilay kanang na-generate nila nga income no mga kasibya. Ang gitawag na ning industriya ha dito sa Mexico ha. Sa ilo ha uday akong giuna mga kasibya. Ang marijuana industry dito sa Mexico sa 2023 lang naka-generate og 47.2 billion dili pesos dollars no grabe no. Although ang ila dito is kanang gitawag nila recreational cannabis no kaning recreational marijuana mga kasibya kay wala lagi na gilegalize ang marijuana no. In fact nanatay na may lakang siguro diri sa Pilipinas no nga illegalize na sad ang marijuana mga kasibya no. Kung 47.2 billion mga kasibya pila naman na diri sa tuwa mura maglisod tag kwenta na mga 200 billion no times 10 times 5 mga 2 to 300 billion pesos sa 2023 mga kasibya nabiha ng kwartahan no. Kung ing ana man gani niya dakong kita murag daghang kwanda daghang kanang sani daghang magukod aning kwan pag legalize marijuana diri sa tuwa mamalik ning mga marijuana plantation diri sa tuwa mga kasibya no iti may 47 billion ha dollars ang nag-generate last year lang ha. Nya dito sa Mexico, purag na nakahisgot na kuan ni gawas ni Sir Rene, Ray Di Dios mga kasibya, si Ma'am Rene. Kanang abukado dito nga popular kay diri sa tuwa. Popular sa kay na dito. No? I-export ang ilang abukado. In fact, usan is gutan, katong akong naisgutan, nakalabay mga simana nga ang abukado na to pasudlo na South Korea nga merkado, mga kasibya, no? Ang nag-generate nila sa export nila, 2.9 billion. Dako na. That's about 100 billion plus nga industriya, ang abukado dito, no? Nya ang dili di kita gamay ra ni itong abukado diri no. Ang Mexico mo ay nagpabilin nga leading exporter sa avocado mga kasibya tibuok kalibutan no. So ang nahitabo dai kuno sa dito nganong lapa dito ilang plantasyon sa avocado kaya ang nagplantasyon dito avocado mga kasibya ang mga drug cartel no ay mga illegal drug cartel dito ila ng habaso ng habaso na nilang mga kalasangan, no? Ila ng pamutlo ng kahoy, ilisa nilang mga punuan sa avocado, mga kasibya. Ngilngig sa style dito sa Mexico da. Oy, good morning diyang Ma'am Ellen Calog, ni Lucita Laura, ni Irene Vilbar, ni Sir Dean Discaliam, ni Nino Valdespinosa, nga tuanas Mactan Cebu International Airport o niya Sir Danny Canales oy nagasalamat kayo Sir Danny Canales
Ni Ma'am Joy Arnado, good morning ni Wadia. Mga kasibya na to. No? Uy, Ma'am Irene Balbard, salamat sa gyapon ha. Ni sayo-sayo taron kay murag do natay sayo sang lakaw. Rocky Road, Michael Anyasco. Sa Rocky Road, salamat kay sir sa greetings. Uy, update ha sa bagyo nga si Aghon, doon na nailabing minus ha. Tulo, no? Mga kasibya, murag tulo. Ang patay sa bagyo nga si Aghon, mga kasibya. Dito ni ang patay mga kasibya sa Quezon, no? Katong gi-report na to kagahapon mga kasibya. Nga diin ang Quezon mo nagrabihan mga kasibya. Matod pa sa National Disaster Risk and Reduction and Management Council nga ang Calabarzon o ang Bicol Region may labing grabing naapektahan sa bagyong Aghon mga kasibya. So gikan tas grabe kayo nga kainit, no? Disunod sa dayon ang uwan. Nga dili uwan, bagyo gyud mga kasibya, no? Kining tulong nga nangamatay, no? Natumbahan ni kahoy, no? Mga nangaputol nga mga punuan sa kahoy dito sa Lucena ug sa Sampaga ug sa San Antonio sa Quezon Province, mga kasibya. Doon na ninoy mga pasiunang hinabang gihatag karon ang apod-apod, no? Mga kasibya sa nagkadaiyang mga dapit nga naigo sa bagyo nga si Aghon, mga kasibya. Samtang sa latest ni Aghon mga kasibya, naotwa na ni landfall ha ang maong bagyo, although sa latest is nihinay na ni siya samtang pero bakwan gyapon sa typhoon category gihapon siya, no? Ang maong bagyo samtang nag-irog ni siya sa northeast nga direksyon mga kasibya. So palayo na siya sa yuta, no? Katapusang nasigpatan ang bagyo nga nimutang 315 kilometros east sa Tuguegarao City sa Cagayan. So to na siya sa Northern Luzon mga kasibya. Rumaog yapon, hinay gihapon niyang pag-irog, although mas paspas siya karong higayon na 15 kilometros matagtak na, pero hinay gihapon na kanang 15 mga kasibya. Ang iyang gikusgon sa hangin 130 kilometers per hour ug iyang unos moabot og 160 kilometros matagtak na mga kasibya. So what nay gipailawom sa public storm warning signal sa bisan asang dapit sa Pilipinas mga kasibya. Ilibin na dito sa Luzon, no? Kay sila may duol-duol dito, no? Sa maong bagyo. Although sa kaingon ko na mas ni palayo na ni siya karon, no? Ang latest mga kasibya sa bagyo is kuha na siya padung na siya og gawas sa Philippine Area of Responsibility mga kasibya, no? Kay layo naman siya, ni distansya na siya 300 kilometros east sa ato pa, layo siya sa yuta mga kasibya. Although kusog-kusog paghihapon ang mao nga bagyo. So paggawas na ni ang mao nga bagyo probably by today or tomorrow mo gawas na ni ang mao nga bagyo nga si Aghon mga kasibya. Pero sa sunod nga bagyo mo nay pangutana nagtangag og dakong ganti. Mga kasibya, no? Although kita dire ang ato dire is uwan ra kita, no, sa nakalabay nga mga adlaw mga kasibya. Samtang nigawas naman ang bagyo pero ato susihon ang mga heat indexes, no, mga kasibya. Pero kini karong mga hazards, posible ni nga mga hazards mga kasibya nga posibleng maapektahan sa southwesterly wind flow mga kasibya. Naapil ani apipila ka mga silingan nato nga mga lugar, no? Ang Antique, Iloilo ug ang Guimaras mga kasibya. So bantay-bantay mo diha kay medyo mo huros diha ang medyo kusog-kusog nga hangin siguro, no, sa mosunod nga mga
takna mga kasibya. Pero arita sa atong heat index mga kasibya, unaho na to ang sa Central Visayas sa Subo ug sa Central Visayas gahapon nagsaka mong gihapon tagapon line of 4 ang kinatasan gahapon mutuong sa ni abot 44 dito sa Dumaguete sa Negros Oriental kapiha 44 degrees Celsius. Taliwa nis mga madag-umon nga mga panahon na to kahapon, no? Unya ang Panglao dito sa Bohol 42 degrees Celsius. There is ato from 42 nag-41 tagahapon ang atong heat index. Ang Siquijor 41 sad mga kasibya. Samtang gika 55 atong adlaw Domingo ni gahapon ang G1 Eastern Samar kapin gihapon 54 mga kasibya kas kang Nabiyas Eastern Visayas sila man tay doon sa Bagyo atong nakalabay mga adlaw no pero nag-init mga kasibya no ang G1 Eastern Samar gisundan is 45 sa Maasin Southern Leyte mga kasibya 43 sa Borongan sa Eastern Samar o 40 dito sa Baybay sa Leyte mga kasibya. Uy, nag-45 sa Tacloban ang lugar sa mga Romualdez, 43 sa Katbalugan, 44 sa Katarman sa Northern Samar mga kasibya. No? Nya ni balik sagsaka, no? Kay gumagawa sa man sa Bagyo, ang lawag gahapon nag 48 44 mga kasibya. 45 sa Dagupan, 44 sa Batak sa Ilocos Norte mga kasibya. Pero ang dito sa kining Bagyo, nagkuha na sila dito mga La Trinidad, Benguet, unya sa Baguio City sa Benguet tag 23 sila dito 23 kanit mas bugnaw pa yun mga 20 na lang siguro less than 20 siguro ang ilang temperatura mga kasibya no so karong adlaw diri sa ato mga kasibya uy ana musaka tagbalik murag magparihat ta tanan ang Dumaguete rin malahi 43 pero ang Sugbo, Bohol ug ang Siquijor mag 42 so init bisag di aning mga panganod ang mga dagom nga nihabol nato karong adlaw mga kasibya no so inaot nga di kita ingana ka init mga kasibya. Naarita sa presyo sa petroleum products mga kasibya kay murag init-init ni kay kuanta kanang motapos ang buwan nga saka ang presyo sa lana mga kasibya no di amoy ang tulog yun ang diesel, kerosene o ang gasolina mga kasibya ang presyo sa gas sa gasolina o diesel musaka o nisaka na o 40 centavos matag litro ang presyo sa kerosene nisaka na o 30 centavos matag litro mga kasibya. So ang bisan tuod og nag-us-ustas nakalabay nga tulo ka semana sa buwan sa Mayo, no? Ang presyo nato sa gasolina o ang diesel, ang net increase nato pwede pang dakuha. Sa diesel o sa gasolina, no? Ang gasolina, 7 pesos 55 centavos matag litro. Ang kinatibukan increase from January hangtod karong higayuna. Apil ning latest increase sa pagkaron. Sa diesel, 4 pesos 85 centavos. Ang kerosene, gamay ra kayo ang increase kerosene since nabawi-bawi ni sa sige niya us-us
95 centavos matag litro mga kasibya ang increase sa kining kerosene. So nipatuman na niini ang Shell, ang Petron, ang Caltex, ang GT Petroleum, ang Sea Oil, Clean Fuel, ug uban pa nga mga oil companies, no, mga gas stations sa mga kasibya. Unya mo congratulate oy, no? Murag dako ning hikay karong adlaw da. Mga apo na ni Ma'am Lori Carion Gonzales, no? Twins, giga. Twins ha, nga kaluha pa yun, no? Kaluha pa, twins pa, no? Ha? Mo graduar karong adlaw sa Akademiya de San Isidro Labrador. Mao ba ning eskwelahan diri sa Talamban, Ma'am Lori Carion Gonzales? Murag mao ni ma'am no, ang kining Akademiya de San Isidro Labrador, mga kasibya, no? Mo graduate unsa ni ilang graduatean karon ma'am, elementary, high school, senior high, unsa bay ilang pasuhan karong adlaw, mga kasibya. Congratulations kay murag karong simanaha, ting finals na ang uban nagpahigayo na gani sa ilang mga graduation ceremonies, no? Ang kining mga eskwelahan, mga private o public schools, mga kasibya. Murag akong hibawaan gani ang diri sa Talamban, murag karong tapos buwan, no? Ang kining public school diri sa Talamban, Talamban High School, mga kasibya. Pero maghinay-hinay siguro ang atong mga magsaulog karong higayuna kay ang DA Bitino nga namatikda nila ang pagsaka sa presyo sa mga utanon, no? Taliwa ni sa epekto sa bagyong Aghon sa labing -2 karayon sa nasod. Matod pa ni DA Under Assistant Secretary for Operations U Nicoles Manalo, ikag nga naning Manalo ha, U nga letter U ha, unya Nicoles Manalo, no? Ilang namatikdan although dito ni sa kuan ha, dito ni sa Luzon, unya apil ani, pero apil ani ang Eastern Visayas, mga kasibya. Dunay 5 pesos nga pagsaka sa retail prices, no, sa Calabarzon, Mimaropa o sa Eastern Visayas, mga kasibya. So nisaka ang saning ang palaya na to, palaya, no, mga kasibya, ang mga beans, ang pechay Tagalog, ang kalbasa, ang taong o tamatis, mga kasibya, no? Kay banabana na ron sa DE ha, mukabat sa 21,000 ka hektarya sa plantasyon, no? Mga umahan ni, mga plantasyon ni sa kining mga utanon, mga kasibya, ang nangagusbat tungod sa bagyo nga si Aghon, mga kasibya. Kani pasiuna pa lang ni, no? Mga kasibya. Doon na nino ay mga magamit dayon nga pundo, no, kining quick response fund sa DA nga ipang-apod-apod ni ngadto sa mga naapektahan ning taon nga mga mag-uuma, mga kasibya. Samtang pag-asa mingon nga ang posible nga deklarasyon nila sa kining pag-abot sa ting-uwan, posible ni sa unang semana karong buwan sa Hunyo. Bitaw kay karon kasi ginag-uwan-uwan gyud diri sa ato Sugbo, no, mga kasibya. Pero mao lagi wa ni magpasabot na di na ta mo init gihapon ta kining hangin nga mo huros nato, mga kasibya, di man ibugnaw. Hangin man ni nga init, hangin nga igam, mga kasibya, no? So matod pa sa pag-asa nga ang wet season, wet and hot ni siya, mga kasibya. Posible tungod ni sa bagyo nga si Aghon, mga kasibya. Kay ni kuan lagi ni enhance ni siya sa southwesterly wind flow, mga kasibya, no? So
paabot na by next week, no? Posibleng ideklarar na ang pag-abot sa panahon sa ting-uwan, mga kasibya, no? Pero ang kining mga dangerous level sa heat indexes nato, mga kasibya, sa nagkaning bahin sa Pilipinas, posible gihapon, no? Posible gihapon nga ah, naa naa pa, mga kasibya, ilabi na sa eastern side, no? Sa nasod. So sa may eastern side na to, Eastern Visayas, kaning dito mga Surigao, kana muna yung mga eastern side na to, mga Bicol region, no? Mga eastern side na, mga kasibya. So doon na gihapon na. So mahibaw siguro, ting-uwa na niya, init gihapon, no? Si Sir Antonio Reyes, igang man gihapon dyan, bisan nag-uwan gabi, muna sir, muna yung atong sitwasyon no niya, mga kasibya, no? Muna yung sitwasyon nato nga bisa mag-uwan ta, panington ta, wala yung mahibod nga, uwan man ta, ganun, igang gayo, no? Igang gihapon, main lang kay ni uwan, mga kasibya, no? Shout out to the twins Gianni and Yuan Wanerio nga mo-grade karon, and to all graduates gikaning Antamiao, mga kasibya. Sa mi ang kuan ni katuning apo ni kuan, apo ni Ma'am Lori Carion Gonzales Antamiao, kay senior high ang ilang graduation day karong adlaw, mga kasibya. Samtang sa laing bahin giaprobahan na ni kining acting mayor, mga kasibya, no? Raymond Alvin Garcia, no? Maoro gyud kinahanglan nga mag-usab og liderato diha sa kining sa City Hall, mga kasibya, no? Kay nalangay naman gud ni, no, natanggong ni ang mga digging permit sa MCWD, kay giyak-an man ni sa panahon ni suspended Mayor Michael Rama, mga kasibya, no? So ang kining kong diggings para sa ni sa kining mga pipeline, no, expansion projects sa 5 ka mga bukirang barangay sa Dakbayan sa Subo, mga kasibya. Gahapon sa Hulagway ako nakita gahapon, mga kasibya, kining pagpirma ni Mayor Raymond Alvin Garcia. Dako ang ngising ko dako ang ngisi ni MCWD Chair Jose Daluz, mga kasibya. O dito man si Kuan, dito man si muni dakong question bitaw, mga kasibya, no? Duha ang chair karon sa MCWD, mga kasibya. Kana si tawagan kani si Melquiades Feliciano, mga kasibya, no? Pero I don't know kung kuan ba kining nag-function ba ron ang board nga iya ni Mayor Michael Rama, ni suspended Mayor Michael Rama, no? Kay si Dalos kagahapon gi-interview man, no? Nga gikuhaan siya reaksyon unsay may tabo aning interim board sa LUA nga gi-appoint sa LUA aron puli unta nila. Si Dalos miawhag na nga itangtangon ni sila, no? Human sa recent opinion sa Office of the Government Corporate Council nga din ni pabor nila ni Dalos, mga kasibya, no? So ang kinideng mga exhibition permit alang ni sa butang, no, paglubong sa mga tubo nga diin dunay kay gayunan nga supplyan, no, ang mga konsumidor sa MCWD og 5,000 cubic meters nga tubig matag adlaw. Ilabi na didto aning mga bukirang mga barangay, no, sa Dakbayan sa Subo. May nga balita, no, kaya ato kinahanglan giro tubig, no, mga kasibya.
Matod pa yung isidito, Disena, okay na lang kuha na June, nga muuwan sa gabi niya, init-init lang sa adlaw para na in taon bisibi sa mga tanom, kay way agas ang MCWD ini kadlawon. I don't know karon nga gasigit ang uwan sir, napunan ba ang kanang sige tawagan na kanang mga water dams, no? Ang mga tubig diha sa mga dams sa MCWD, mga kasibya. Uy, good morning diha ni Ma'am Emilia Migalien, ni Michael Anyasco, ni Adelaida Balugbog. Sir Michael, salamat ha. Ni Marvin Martinez, ni Konsihal Alan Borbajo sa Mandawi na ni Konsihal. No? Si Sir Meljun, uy, ang akong nadunggan niya sa Mandawi. Ha? Latest na papatisgutan ba din ako? Ang mudagan ko nag-Vice Mayor di haron ni Jonas Cortez, si Konsihal Jimmy Lumapas. Murag mawas passing niya si iyang pariente rasan, si kasamtangan ang incumbent vice mayor nga si Glenn Bersede. Murag doon na ba'y dili mayo relasyon na diya sa Cortez o si Kwan, si Vice Mayor Bersede, mga kasibya. Kay ang plano ron, murag ibalik nila si Bersede dito sa board, sa provincial board, mga kasibya. No? Mao'y plano. Murag doon na nanay pagkabahin-bahin sa diha ang Mandawi City Council. Kay murag ang ubang mga konsihal nga habig or inunta kaalyado ni kongresista Ipap Uwano, wana. Murag tuwan na yung Ipap, nipakita na asa sila. Asa sila kapusta. No? Magkuyog-kuyog ng kongresista Uwano. No? Dizon, mga kasibya. Ang pipila ka mga konsihal diyas Dakbayas Mandawi, mga kasibya. Pero labaw gyapos Cortez bisag unsao, no? Labaw gyapos Cortez kay iya mang majority diha, mga kasibya, no? Samtang gikas tubig arita sa problema sa kuryente ilabi na diha sa Malapascua Island, no? Mga kasibya. Kay tungod lagi sa problema sa supplies kuryente, mga kasibya, ang kining giisip nga usas mga diving destination sa Sugbo ang Islas Malapascua, no? Na problema sila, no? Mga kasibya. So ang nahitabo karon gipadad-an og upat ka mga generating sets, mga kasibya, diha sa Islas Malapascua sa karon, upat diha at so ang upat, mga kasibya, doon na ni maximum power output, kina tibukan nga power output ani mo abot og 2 ka megawatts. So posible bastante na ni para tibok isla, mga kasibya, no? Kani reklamo lagi in town, no? Ang kining mga mulupyo, mga negosyante, mga mulupyo diha, mga lokal nga opisyal, mga kasibya. So ang gihimos Kapitulyo ani para pag solbad sa problema, ilang giabangan kining mao nga generators, mga kasibya. Kay murag wa may laing kuan. Wa may laing dali-dali nga solusyon, no? Abang na lang yung ka, mga kasibya, no? Diha sa Malapascua Island, sa isla sa Malapascua Island, onya sa kuan ni sakop ning Malapascua sa lungsod Daan Bantayan, mga kasibya, no? Naot masulbad ni, no? Kay kuan man kining tourist spot mangguda o tourist unsa man gibisitaan man sa mga turista ng mao nga lugar, kay mao lagi nay mga munang islaha nga ang mga turista diha mo dive unya iyang ikauban ang mga iho. No? But iho ba ni nga mamaak, iho ba ni nga mukaong tao, pwede dili siguro, no? Kay mga treasure shark man ni, pero posible mo kuan sa depende siguro dili na wild ang kuan, ang mao nga iho, mga kasibya, no? So naot nga di na maproblema diha ang kining kining mao nga kakuwang sa supply sa kuryente, ang mga
kasibya. Yung iskot matag probinsya mga kasibya, matay nakaagi ko ani ha, pero wa kay ko kabantay, no? Pero diha na ni sa nakalabay pang mga higayon mga kasibya, no? Kay ang Archdiocese of Cebu ni mando na ron mga kasibya sa kaparian diha sa Our Lady of the Pillar Parish sa lungsod sa Sibunga, no? Kay naunsa ba unsa may nasud utok sa mga pare mga kasibya. Ora gi kuan siguro ani sa kaparian diha murag isagol ang history, ang pagka sabay tawag ana nimo kanang imong pagka heritage site diha, no? Mga kasibya sa moderno sad karon nga mga teknolohiya. So ang gihimo nila, nagbutang silang signage diha para pag ila nga mao ni ang Our Lady of the Pillar Parish sa lungsod sa Sibunga. Sus. Ang gibutang mga kasibya electronic signage man. Kaning LED bitaw. Kita mo na sa modern jeep nga mga LED diha sa ilang atubangan sa ilang bildo. Muna ingana ang gibutang sa parokya sa Our Lady of the Pillar sa Sibunga, Cebu, sa ilang mga kaparian. Muna nga mga netizens, mga historian, mga official sa Archdiocese sa Sugbo, niingon nga, tangtanga to na ninyo. No? Kaya naagit sa atubangan yun sa pultahan, sa maong simbahan, mga kasibya. Mura siya, gibutangan mga kasibya, no? Gibutangan mga kasibya, og LED LED mga kasibya, ang pultahan. Unya kikaraan man taon na nga simbahan. No? Sumurag wa na bagay. No? Kung imong nanauwa siya na bagay, wa mahaom mga kasibya. No? So wa mabagay ang maupuan. So niingon ang kining Archdiocese sa Sugbo, ang mga historians, mga netizens, ang ngay ng tagtangon, no? Mga kasibya. Ang ngay na nga, wag tango na siya, kuhao na diha, no? So inaot, nakuha na naroon ang LED, dako-dako gasto na, no? Dako-dako na gasto kay ang LED signages ron, dili na barato ha. Kunya sikat na siya ni kuan sa na, no? Murag diri sa mua murag nindot ibutang ding LED na. Ha? Oy, Ma'am Bibing Maratas, good morning. Oy, sir, si Ma'am Mayet Quizon, good morning. Ni Maria Yet. Si Ma'am Bibing Maratas, penting kalimuot diri siyate. Si Cristita Saraum, si Terry Ireda, si Maika Cabrera, og si Bibilia Cortez, good morning ninyo tanan. Og salamat yapon. Oy, ari na tos paugnat sa kusog ha, kay medyo do na tay lakaw karong buntaga, mga kasibya. Pero ang kining kuan ha, unas paugnat sa kusog kini Romando ha sa actually ni doon ay mga ni-text na kuan ni kung tinuod ba ni ang mando karon sa kining di nakisgot man ko bahay COVID oy. Dito COVID ha. COVID na ako hisgutan. Kaning bagong variant karon sa COVID mga kasibya. Kay doon na mando karon ng Department of Health ngadto sa tanang quarantine stations, no, sa Bureau of Quarantine, mga kasibya, mga entry points nga i-thoroughly screen, no? I-screen pag-ayo ang mga mobisita sa nasod, mga musod nga mga visitors sa nasod, no? Ilabi na kung gikan sila sa mga lugar nga dunay mga natala na nga variant sa flirt, no? Hingigan ay flirt. Flirt ha? F-L-I-R-T. Mga kasibya. So, binisayas flirt. Kanang mo di man maayo is kuandre. COVID flirt variant. Kay murag nagkasaka ni sa ubang mga nasod. Mga kasibya. No? So, matod pa ni Secretary Third Herbosa
mga kasibya, nga ilang giluwatan kining Bureau Memorandum, mga kasibya, diin gimando nila ang thorough screening sa points of entry, no? So airport, pantalan, mo nay higpit diha o kanang dili higpit, kanang makuti, no, nga pag-screen sa mga bisita, ilabi na sa mga nasod nga dunay COVID flirt variants na nga ni tumaw o na-detect, mga kasibya. Sa pagkaron ang publiko sad giawhag sad sa DOH nga mohimo mga lakang, no, aron nga magmabinantayon, makabantay ta, no, magamping ta, mga kasibya. Samtang ari na tas National Basketball Association, uy, kadiyo ta kidi ay breaking news ni bahin sa actually dili ni anduwa sa NBA, no, kundi kuan ni balita ni mga kasibya labot sa usas mga legend sa National Basketball Association, no, mga kasibya. Kay ang atong nahipos nga kasayuran ng Hall of Famer, no, mga kasibya, doon na siya ni si anak, no, nga nahimong player, nahimong coach sa NBA, si Bill Walton, mga kasibya, no. Apil na ni siya sa Hall of Fame sa NBA, two-time NBA champion, no. Namatay, mga kasibya. 71 years old si Bill Walton, mga kasibya. Dugay na siya nag-antos sa sakit nga cancer sa National Basketball Association. Si NBA Commissioner Adam Silver nagkadayon nga daghan og nahimo si Bill Walton alang sa pagpatugbaw sa NBA ug gani sa iyang pag-retire, no, sa wa na siya moduwa og basketball, no, nahimong broadcaster, no, nahimong NBA panelist ni si broadcast panel si Bill Walton, mga kasibya, no. Atong higayon na mga 1970s, no, taas na kay ni Bill Walton, 6'11", no, mga kasibya, no. Mga 1972, 73, 74, no, nga kuan ni siya. Siya ay nanguho sa Portland Trail Blazer sa pagsud sa kampeonato sa 1977-78 season sa NBA. Di siya sad mo'y ginganlan nga most valuable player, MVP, mga kasibya. Si Walton nahimo sad nga sakop sa Boston Celtics ug diin nakampiyon sad sila niadtong 1985-86 seasons, mga kasibya. Pero kuan ni pronto injury ni si Bill Walton, ang tungod ba siyang pagkataas, no? Puti man ni si Bill Walton, mga kasibya, no? Samtang sa duwa karong buntag sa NBA, 8 o'clock, Boston Celtics batok Indiana Pacers, mga kasibya. Kuan na. 3-0 na. 3-0 na, no? Ang Boston o time pa, ha? Murag Boston yun ni Dallas, mga kasibya, no? Boston, Dallas ni mga kasibya. Maglisod, bangon ang kanunoy. Siguro makakauhat og usa or duha ba kadaog, pero pag straight sa upat, lisod, no? Lisod sa kining Indiana Pacers, mga kasibya, no? Kay 3-0 usa kung sa ato pa kumudaog ang Boston Celtics karong adlaw, karong buntag, nasud na sila sa kampeonato, no? Sila champion sa Eastern Conference sa National Basketball Association. Buhuwat na lang sila sa kining Dallas Mavericks o sa kining Minnesota Timberwolves, mga kasibya. Kay nag 3-0 man sad.
Kahapon, matay Luka Doncic mga kasibya. Lisura yung kwaon. Mga simple yung kitanaong estilo sa European basketball player mga kasibya ba. Pero ang score gahapon ha, pagka 3-0 sa Dallas, 116-107. Daog sila by 9 points mga kasibya. No? Romani observation na ron. Nganong ang Minnesota pwedeng pildiha, gipildi nila, pwedeng pagkapildi sa nataktak nga kampiyon ang Denver Nuggets. So mo ni tubag karon. Pag abot diri sa Dallas Mavericks, nganong naglisod man ang Minnesota. Mga kasibya. Mao ni analysis na ron ha, sa mga sports writers ha. Mga kasibya. Ang Minnesota gitukod siya para Denver. Mo'y tanaw ha sa mga kuanon, mga analysis ha, sa paugnat sa kusog. Anong gilisod man, anong siruhan man ang Dallas nga ang Dallas. Nay mga dagko ang Dallas pero kung taparay lang sa height, ay pildi ng Dallas. Mga kasibya. Mo ni tumbang. Ang Minnesota gitukod para Denver. Murag mo ilang ipangandaman ng Denver. Wa ni sila maandam sa ilang pag-abot na sa final sa Western Conference nga Dallas ang ilang makontra. Paspas, medyo gagmay-gagmay kung ikumparar sa Minnesota, paspas, may Kyrie Irving. Susway makagwardyang Kyrie Irving. Oy. Ha? Maglisod. Luka Doncic. 6'7 ra. Ang height. Pero galisod. Ang gwardya nila Luka Doncic. Labi na magdagbula si Luka Doncic. Simple kay nga dinadal bula. Tuo. Kung dili pulos tuo. Wala. Pulos wala. Padong sa ilang kurte mga kasibya. Di makaapas ang Minnesota. Wa sila kaapas sa mas paspas o mas gagmay nga Dallas Mavericks. Tinuod ay dagko ang mga Minnesota players, no? Rudy Gobert, Karl Anthony Towns, mga kasibya, si Cat, no? Karl Anthony Towns, muna yung initial. Rudy Gobert, mga kasibya. Usahay, ipasod pa sa coach og dungan ang duha. Didto piti ang Minnesota. Di man makagukod. Di makagukod. So ang thinking sa coach sa Dallas, sagdilan duha. Ang ato, running game ato piti ang Minnesota. Labi na magdagbola. Kyrie Irving, patay. Huwag makakuha. Mga kasibya. No? Mo'y naka kining what? Mo'y naka pildi ron. Mo'y nakalisod ron sa Minnesota. Ang problema pag yun, ang ilang mga dagko, gawas ni Towns ha. Si Towns, mo score, mo depensa. Pero murag tukar-tukar sa si Karl Anthony Towns. Ang di yung kayo kasaligan si Rudy Gobert. Kaysa opinsa, di yung kasaligan si Rudy Gobert. Sa depensa, makadepinsa siguro siya pero wasan siya sa ligi. Wasan siya maayong sabay tawagan na maayong output para sa depensa alang sa Minnesota. Mailan man mo. Itsa sa mga players sa Dallas mga kasibya. Makapasuod man. Usay, malabuan pag rebound si Rudy Gobert. Kung makadepend sa Rudy, foul. Mga kasibya. So, galisod ang Minnesota. So, barang diri nila na ganapay na ay maayo nilang gamay, no? Si Anthony Edwards.
Pero kagar mas Anthony Edwards mag-abot ron sa Western Conference Finals. No? Ni kagar. Murag sigil lang dribble sa Anthony Edwards. Tanaw ni natong kuan ha. Tanaw ni natong output diri ha. Aritas Dallas primero ha. Kyrie Irving gahapon o Luka Doncic grabe ha. Sa 117 mga kasibya puntos, pila ni 116 puntos sa Dallas Mavericks. Sa 66 ila ni Kyrie Irving ug Luka Doncic kay mo pila yung puntos. Tag 33 puntos sila duha. No, between them 66 points mga kasibya. Grabe ha. Sa tupagkapin kadto nga ang ilang na kuan lang. Nya gipunag 11 ni 16 ni PJ Washington, 11 ni Derek Jones Jr., ilang sentro nga si Daniel Gafford 5 puntos, Jaden Hardy 7, si Derek Lively the second mga kasibyan. So tanaw ni mo ang rebounds da wa kayo rebounds ang kuan, no? Ang kining Dallas mga kasibya overall rebounds sila 32 sa maong duwa mga kasibya gahapon, no? Mga kasibya. Ang Minnesota nga mas tag-as unta labaw lang usa sa rebound. Sa ito ba kay epektibo na rebound sila. Ang daghang rebounds gapon si Karl Anthony Towns, 11. Rudy Gobert, 6. Hasta kung si Anthony Edwards, apil lang rebound, 9 rebounds. Mga kasibya, taas na naglupad kung si Anthony Edwards. So si Edwards mo ay top scorer gahapon, 26 points. Gisundan sa 15 ni Jaden McDaniels. Ni Carl Anthony, ni Mike Conley 16 points. Ni Jaden McDaniels 15, 14 si Karl Anthony Towns mga kasibya. O si Nash Reed 14 points. Si Kyle Anderson 10 points mga kasibya. Pero mahawngan yun ang parang di sila patay sa depensa mga kasibya. No? Kaya ang block shot unta nila daghan unta ni sila. Pero duhara. Yato tik na sila duha kadagko mga kasibya. Gobert o si Towns. Si Towns actually dili sentro, no? Ang sentro nila is Rudy Gobert mga kasibya. Anyway, ato atangan karong buntag ang game number 4 sa Boston Celtics o sa Indiana Pacers. Kampiyon na ba ang Boston Celtics sa Eastern Conference sa National Basketball Association? O maghuwat na lang ni sila ugma sa mahimong mananaog, no? Sa sangka ni sa kining Dallas o sa Minnesota sa ilasang Game 4 kay 3-0 naman mga kasibya. Good morning diha ni Ma'am Tespat sa Puok sa Talisay, ni Ma'am Mills Castro. Thank you, Ma'am. Nick Costo. Thank you, Sir Nick. Felipe Borbon Minyosa. Salamat, sir. Ni Ma'am Jinjin Umpad. Na-late niyo ko na siya mata. Tungkol kay Bugnaw pa dito sa Ilas Konsolasyon. Nick Costo, good morning. Si Ma'am Jenny Ricarte. Salamat kay Ma'am Jenny Ricarte. Gilbert de Los Santos. Si Ma'am Bibing Maratas, good morning ninyo. O sa tanan mga kasibya nga mga padayon nga nagsunod na minaw sa atong tulumanon sa Sibya TV matag buntag. Lunes ngadto sa Lunes. Domingo ngadto sa Domingo. Bitaw ay mikamot nga maka permi ganda, no? Maka tumanta sa atong atong tulumanon mga kasibya. Oy, Sir Brad Julius Puloyapoy, good morning. Murag na minaw ron si Brad Julius Puloyapoy diha sa Toledo mga kasibya. Salamat kay mga kasibya sa inyong pagpatalingog, pagpaminaw sa tutulumanon hangtod ugma sa laing edisyon sa Sibya TV Balita sa alas 7. Bye mga kasibya.